tips for the day. Maghatag kita karon og acupoint tips para sa sakit ikan sa dapi-dapi padulong sa BTS. Kanang mabati nimo nga ngulngol, bisan gusto nimo i-relax imong tiil, banhod nga ngulngol, bisan imong i-straight, bisan imong ikongkong. Adunay mga pislitonon nga points alang yana. Og mo kana ang atong ihatag karon. Ani tanawa. Ang sukod, diretsyon, gikan sa bukog sa tuhod, paubos, padulong sa batiis, timani ang sukod nga diretsyon, upat katudlo, idapyaon din sa kilid sa bitiis, dapit sa tuo, kay mao ka na ang meridian nga atong gisubay, pito ka pislit, nga way loy-loy, buti pasabot, kusog, pero pito ra ka pislit, ayay walhin sa sunod, nga pressure point, kini nga pressure point, mao'y una, nga pisliton, BTS. Ikaduha nga point, mao ang nasa paa, duha ka palad gikan sa tuhod, mo na ang sukod, ayha ang pislitonon, mao gihapon ang pagi, pito ka pislit pinakusog, ayha mo balhin sa ikatulo nga pressure point. Mao kini ang ikatulo nga pressure point. Timanin ninyo, kanang naigipislit, kanang gihikap, dapi-dapi, mahikap nimo ang muscle. Mao kana din ha ang imong pisliton, kay ang iyang koneksyon niya na ngadto sa tanang kaugatan sa tibok hawak, lakip na padulong sa bitiis. Ikaw pat nga pressure point, trityon, gikan sa bukog sa tuhod, pasaka ang pagsukod, pito gyapon ka pislit, kusog, balhin na yon sa ikalima. Mo ni ang ikalima, nga atong pisliton, tunga-tunga sa lima katudlo, pito gyapon ka pislit, ay hadayin ta mo balik sa number 1, nga pressure point. Please like, follow and share.